Suway mo kupot. Ako kupot. Gay. Kinamainggit. Oh, tapil na taga Kabugan. Out ball. Rodel. Tumiras kay Paul. Kinit. Paul. Paul. Kira Paul. Go. Rodel. Oy. Gikoptan mo to. Saan to? Rodel. Save. Rodel. Oh, tira Paul. Kinit. Oh, kinit. Oh, sa gilabyog mas layo. Sponsor. Sponsor. Eh, di mo pag-sponsor. Pasikuhan. Angay. Gila na mo idra. Wala pa mga player ha. Siya nga ako sponsor guys. Ay. Sub. Kanindo sa tira ni RJ, pero gilabay. Maoy. Kau tong kumatag bahaw. Sus ka na! Si Maoy, nagmaoy na yun! Nagmaoy. Oh. Pasulong na siya dere. Itong gaganda sa papya ko ayaw.